Kini nga programa, binairan. o ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya o walay labot ang One TV Channel. Daghang salamat, One TV Management. Balita, impormasyon, kasayuran. Mga nagunang mga updates sa pulso sa masang misamisno. Masang misamisno. Gikan sa masa. Para sa masa. Aniya na ang kasika sa katauhan. Kasika sa katauhan. Gumikan kay bot namong kamong mahibalo sa mga nagulang mga issues, concerns, ug mga impormasyon. Kini ang kasika sa katauhan. Kasika sa katauhan. Uban ni Boy Visitasyon. Boy Visitasyon. Timani, alaot ang wa masayod. Igala kumusta mga adlaw welcome ning ato paraguban kasi kas katawan of course mayong sikay sika, sika lang lunes karon uh, so working day actually uh, karon ang pinaka official nung uh, uh, working day sa mga bag-ong nang apili. remember uh, ang atong July 1 falls on a friday so murag ang uban na mo bakasyon pa daginot So today is Monday and uh, a real working day no Alang sa mga bagong ong nangapili But before that ato nang ituno ato to may pasalamat sa mga kaigsonan nga naghatag pagpaluyo ng atong tulumanon. O nanini ang Brand Million marketing kompleto sa mga Agfeed poultry products ug veterinary products ug mas sa mas nga presyo Oga, bukas na karon ang ilang mga grocery items available na kayo Barato lang diyan sa Bryant Milling and Marketing. Salamat sa Gloria Basar Appliance Osamis o Ingunman sa Roqueta Branch. Tambayan sa suba Publasyon Klarin. Salamat usab sa Dario Printing Services sa Aguada Osamis City. Salamat ni Sir Dario Muneza. Mediatrix Homes Osamisery, Yulincon General Merchandise and Distributor of Alhambra Celera Light, Ingon man sa Missed Up Noodles o uh, ang Top Coffee. Ngay malitan kayo. Salamat usab sa GB Printing Services tinago sa City ang 3P Wash and Dry Ilim Agricultural Supply nga uh, gidumala ni uh, Sir uh, Jomer Capio. Tugot Travel ni Sir Anito thank you so much Max Rich Corporation. Bisitayo usap ang One Computer Parts and Service. Offers computer repair, parts and placement. Formatting, PC application, installation, printing services, tarpaulin printing, t-shirt printing, photo and uh, video editing, photo layout and design, photo printing and more. Ana sa Ricto Street, uh, Corner Ledisma Street, Aguada, Osami City. Alang sa detalye, contact lang sa cell phone number 0963-248-04028. Pangita lang si Johnny Boy. Salamat sa LGO Clarin, headed by Mayor Glory Ruwa ingon man ni Mayor Elec, ang ato bagong mayor sa Clarin, Engineer Jojo Rua. Mayor uh, Jojo, uh, good morning, Oga, uh, ga, ka karos, <laughs> trabaho, uh, no? remember, uh, Clarine is not a small municipality, kundi li, uh, dako imuhang responsibilidad na uh, more than 20 barangays, murag mga 29, no? Mm. Okay, mo nay mo atubangon nga problema karon. Oga, uh, salamat sa atong working congressman nga naila nakayong uh, ang atong Deputy Speaker nga karon mo atong gobernador sa lalawigan sa Misamis Occidental ni Governor Henry Sevilla Waminal. Morning morning, oga. Uh, <laughs> uh, Supreme mas dako pa muna kay it's a province wide no nga kuan kining responsibility. And then, uh, knowing ang uh, Occidental, um, medyo kuhaan pa ta, kanang ga naningkamot pag saka, no? Sa, especially sa ekonomiya. Of course, sa uh, atong kahimtang diri sa Occidental nga knowing for the past uh, several years na apil wi sa listahan sa one of the poorest province sa uh, Pilipinas. But then, uh, medyo na na ta, Uh, so much more on that uh, uh, daghan pa ang, uh, with uh, our new governor Hindre uh, no? expected na na siyang, uh, uh, osaka, blessing sa lalawigan nga, uh, to be a leader in the person of our very own uh, governor Hindre Sibilya -Waminal. so kung nagpakita ng siya for the last uh, nine years sa Congress, well of course iha nagining lugar din he nga iyang dupan uh, considering uh, donatay 490 ka barangays, no? And then 14 ka mga kalungsuran tulo bayan. And that is his uh, work. <laughs> okay, anyway, manira kay na, manira na ni uh, governor, no? Uh, knowing nga, uh, naka-serve siya as a vice governor ah uh, taon na no before nga -congres man. so, na congressman so murang nga uh, dili ni dili ni kuan uh, dili bag-o siya ang pamati ning uh, to serve occidental especially ang sa Occidental no so dili ni dili siya new fight aning niya well ah uh, again now uh, welcome ka <laughs> nagulat ni mantaga occidental Salamat sa sa atong uh, bagong congressman nga kaning landslide gid ang Mayor Ando Waminal. Uh, silang silang ang grupo sa Asinso team landslide gid ang dating no. So ang atong bagong gobyerno amen I bagong congressman ang atong mayor kanin si Mayor Ando Waminal muna po yatong congressman and then uh, ning take over niya ang yahang magulang no si attorney Andy Waminal mo atong bagong mayor sa Osamis and uh, expecting from the Waminal sa uh, kining prowess og uh, kanibang abilidad sa pagdumala dili na sa question no? dili na question nga naman uh, tungod sa napakita na nila ang ilang mga agi And then uh, ang problema karon diri sa atong lugar especially occidental <laughs> maglangi na no, naunya mga tao kay mangitag mas labaw but then uh, knowing uh, sa inyong pagdumala tagbaw gid ang atong kegsunan no okay so again na uh, munay gihulat karon nga maalagaran ang atong kegsunan but then na uh, kaning sa tanan nga mga politicians dere sa Pilipinas usa sa I think uh, ang usami city naman, kita lang dere ang dunay free hospitalization nga mo mulag pasta Bot pasabot ang naandan man na nga kaning uh, health services sa gobyerno meaning gobyerno na kang hospitals. Bada yan, kog ako, pinakarir tangan naman, hastang mga private hospitals atong nasudlan og naalagaran na ng atong kaisunan. Nga ay problema sa ilang hospital bill, no? Muna ay akong gimin. So, og nga nahimo ni nila. Pagkakaroon na nadunggan ako nga daghan na po nga mga syudad mo sa abilidad ni uh, Mayor Ando nung uh, ana uh, na na, na, na hospitalization appeal pa ang congress aning niya no monang altogether do na bay kumbuya sa gahom nga nakapagaan o natagaag kabugaton ang pag-alagad nato especially sa atong panglawas kay og sa kompa pinakaimportante ang atong panglawas gumikan kay kana laging panultihon nga health is wealth kung dili dili hinsog imong e panlawas well <laughs> murag hina imong e panarbaho do dili ka murag hina pong income nimo sa so, munang naang na ang atong sa atong kustog sa atong panlawas naka nakasalalay ang ato ang kaugmaon well munang na nga gitagaang ng special nga pagtutok sa atong alagad diri sa atong occidental okay o uh, uban sa mga re-elected, uh, of course, ang atong uh, Vice Mayor Mambibinere, musta-musta, dayon. og sa mga reelected elected po nga mga city councilors, muragyapon. Uh, o sa ilis, no? Kay si Sibido, tata Sibido, ning escalate man sa pagka-board member, napuli po si Kwan ang uh, atong barangay chairman rin sa Malaubang na karon ato uh, na pong kunsyal sa dakbayan si Saulo Salvador. Okay? Oga, uh, morning sad ni Attorney Mars Tapayan hoping nga uh, muragya po ng imuhang papel uh, ang, ang atong majority floor leader sa City Council. Ang atong tulaman na nagalang kasikas katawan ninyo makita sa One TV uh, News Channel o guban sa mga staff, sa atong uh, managing proprietor, Johnny Tumi, ang atong programo sa duha ka mga dagong nun, ang pulso politika ni Luloy Makiling, o gang noontime balita ni Agaw Adone de Sina. O ban sa atong traffic director, Mam Ma Charito Tumi, ang atong assistant cameraman, hoping uh, karong adlaw mo duty na to, no? si Saiki Tumi. O sa atong mga news contributor, Jimmy Lirasan, John Fielduay Lungso, ni Widowing Kalyora. Ingon man sa atong on-call nga graphic artist, Mike Recaborda. Salamat sa Phil Products. Okay, <laughs> limtan na ako ni Phil Products. Ni Ma'am Lani Navarro, of course. Uh, thank you so much. about sa mga staff. Nga nagpahibalo pa ang ilang instalasyon sa fiber cable, TV with internet. Affordable na, pataon na. Okay. Ang uh, atong tulamanon higala inyo makita sa Phil Products uh, via Channel 16 o gingon man sa YouTube o ang Facebook. Mo hmm. nang daga suki. <laughs> Dagang tag outlet do sa so, una uh, duha man uh, ka cable station ng atong gi sudlan but uh, unfortunately isan lang ang nabilin mo na lang ni Phil Products uh, the other one nga maabot pa um, ta dapita dito sa Uh, southern part no sa occidental well uh, medyo mm, medyo kuan siya kanang na, na naputlan ta <laughs> anyway pinag uh, pinagis sa youtube ingon man sa facebook adaghan uh, lang tag mga suki kay malabay man ato ang atong mga programs no okay atong hisgutan kining atong airport kay usani sa mga nabiyaan ni kaney deputy speaker na angatong governor elect uh Waminal nga nagtuutang biyaan actually wala Karga na sa budget niya while he was still uh, the, uh, the congressman no serving district 2 nakarga na ning niya, and then na uh, hopefully nga magsugod na pud ang trabaho ani niya for the expansion sa atong uh, approve nang expansion. But then ang ang pagtrabaho I think uh, karoon karon panahon na uh, masugdan na ni Sa background nato kaning atong airport mangod munang usa uh, ni sa dako kayo nga kana bang o chemistry magani sa negosyo sa business duha ang uh, mahimu na natong factors no uh, para mubum ang usa ka Well uh, we have uh, this seaport, ang atong pantalan. And then, we have the airport, ang atong landingan sa aeroplano. Kaning atong landingan diri, importante ini sa diri na Tungod kay nakasilbi na sa dugay na nga panahon since pre-World War II. Hoganto na humanala ang World War II, no? That was way back 1940s, no? Onya hanton ni Barog ang atong siyudad by uh, the year 1948 onya nahimo na na sa una air, airfield na siya ang ngalan kay dire rin gud mo ang katong panasgubat, mga eroplano sumerkano dire rin pa sa atong airport so gamay-gamay patong sa una kay gagmay raman man ang, ang, ang eroplano sa una mga turatura -tura style naman well uh, after nga nahimo na tang siyudad gingi ging utro ang ngalan ana na from Misamis Airfield gihimo na siya nga lang Osamis Airport nga ang pinakaon ng airlines sana nang uh, ningtugpa nga nag-operate dire sa atong dakbayan mao ang Philippine Airlines no okay Ang unang mga eroplano sa unang panahon lang to siya og McDonnell Douglas DC-3 gikas Manila sa 1980s until 1990s no o niya, ang Philippine Airlines naggamit sa ilang Fokker 50 o ang Sunriser planes to Manila and Cebu until nga ang closure ni, ni sa airport na si Raman no? Actually, dilipod kadyot, taon-taon to. O niya, while ang uh, NAS Congress atun si uh, kanhi Governor Hermi Ramiro, gitawag ang iyong atensyon sa nag nag, nagdumala sa airport, Okay sumala pa ma'am mawala ginis passing ng atong airport na human masira nagtuo na nga, that will be completely closed o dili di waiting lang ni siya for uh, additional budget i mean sa budget nga magpa-expand or magpadako sa atong airport kay atong airfield nato kay dunay problema lagi sa runway no motong gi-stop -gi, -gi onya wala itang kabalong nga kana di ay signal nga naa sa atong airport operational din na siya. Meaning, bisag na sira ang airport, kaya na aeroplano, kanang iyang signal, dili din na siya maputol, dili na siya dali maputol. So, padayo nag-operate, nag, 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 operate kaya kanang signal, uh, murag ang, ang nag, nagdumalaan na international, no, tanang, mga aeroplano nga musulod guha sa Pilipinas mahibalo na sila niya kinsa na kasulod ng nga mga abyon uh, much more kung musulod na dres sa Samis munang operation dia sa atong signal dia sa atong airport kana ni tower okay so sa panahon ni kani congressman ng atong uh, kani pod governor Hermie Ramiro naningkamot siya kay uh, tungod sa hangyo sa nagmanage diyan sa Airport nga ma'am ay ay lagi ay uh, lang gihapon nato abang or bayaran nato ang atong kining bayaranan uh, bayranan sa pagserve anong atong signal amo uh, na nang gi, gi ni uh, mamhirme ma'am no nga uh, uh, permanente mapermanente siya aron in any jo time nga mo kwana nga atong budget para sa airport nga for the expansion and the rehabilitation dili na ta maglisod og apply na po'd for another signal nga i-connect dire sa atong airport kay mo na ang importante kayo uh, uh, nga kuan kining modo nga buhaton sa usa ka mag airport ang signal kay na, diha dali mga signal no or mo apply kag signal dili dali so manana na ang gisayangan tong manager das sa airport so na ayaw gid ma kay uh, mabot ang panahon nga mag-abrog airport din nata maglisod ang naso that was that no nga mo na ang atong backgrounder na to, uh, throwback na to sa atong airport. O nasirani nasira ni way back 1998, no? O niya, uh, ang na, nakaun, na, naundang ato ang, ang PAL, nga gagmay lang nga poker plane o sunrise, no? Uh, dili man maka-accommodate, dili maka-accommodate, sa mga dagong abyon kay na wala na may gagmay nga aeroplano. Nangawala naman tong sunriser o gatong Fokker planes no. Oni actually murag hangtod o cinta lang capacity ato ang yang passenger niya no, ang yang load niya. Well, ah, uh, ning ning amot nga panahon nga mo na nay giplanuhan nato kay ang mga aeroplano nga nag-operate mga bag-o na ilang aeroplano, mga jetliners na o niya, mga lagpad na og kaning body niya. Uh, Morales sa saka lare ana murag unum unum ka pasayro sa saka linya anang na unum tulo tulo uh, unum ba or uh, ngon ana kay ang paingon songkong un unuman no huh? nya more 30 ka uh, 6 times 3 on oh, 180 ubay-ubay na gyud ang pasayro no Dayon dere sa tuwa ah, ang ang gigamit nato dere katong Boeing 737 uh, 200. Moto ang una nga jet plane nga ning dere sa atong airport pag open yak balik no uh, 1998. Hmm, panahon ni ni, ni kanhi presidente Gloria Arroyo. Hmm. Okay. So niya until today motong uh, paglingkod na ni ang atong deputy speaker nga karon atong governor Henry Waminal gi-take up na na niya sa mga project so dunay dunay na mga approval aning niya nga for the expansion gani antel uh, until ko ana sa mulikay no murag abot nag mulikay para sa expansion dunay mga portion da mga areas nga ang mga tagya sa yuta dili manugot no nga magamit ilang yuta but then Uh, humana man to ang ilang kuan na, na survey ana na, na humana tanan kay matod pa ego na pa ego na bahalag din na tumunog tong uban mo na atong uh, expectation nga, nga atong airport medyo mudak ko na and then uh, we are waiting for kanang gitawag na tog nocturnal flight kanang biyahe sa gabi eh. Kay doon na naman tayo kung ano na ka, sa mga nocturnal lights na ito ka suga pang gabi eh. Kay kinang, kinanglan mo sa airport nga, nice suga. Para di taon mawa na inyong yung aeroplano mo biyahe. O niya, pagkakaroon, uh, sa expansion ng widening, nag na tag kining last July, oh July, July 16, piyesta gining niya, the year 2009, no? Hmm. O niya, uh, ang ta sa kaning requirements nato sa jetliner, no? Mga jetliner nga Airbus 319. Nga una yung nakalanding na rin, nga, successful yung kayo. So, manang na ang, uh, salamat kayo sa Cebu Pacific Air nga anang uh, buntaga o nakabalik ang Philippine Airlines po that the same day, no? Hmm. Muto'y memorable, memorable event that July Uh, the year 2009 nga pagbalik diri sa atong Philippine Airlines panahon sa gani pila na bay biyahe karon murag tulo na no uh, na morning dayon murag 11 o'clock dayon na 3 o'clock sa hapon ra airlines pero tulo ang ang travel tulo no sumunang na nga uh, uh, still it's a good uh, thing uh, nata ini no compared to other uh, cities nga medyo uh, di pagkaayo kuan developed ang mahitabuan anini kung kani tanan ma-plaster na ni sigani approved naman para building sa atong bag uh, airport i mean ang ang uh, terminal well uh, mahimotang competitor sa Cagayan de Oro nga <laughs> international uh, airport There's Cagayan Oro no gane kagayan di oro man to ilahang lumbya nga uh, airport no nya naman sila diri sa lagindingan which is a uh, distant uh, far from kagayan di oro magni ana diri mas dul pa uh mo morag tunga de dapit sa ah lagindingan mo nang na ang uh, kung mahitabo ning niya mas sila pa mas guwapo kuno atong airport dere, I, I, don't think so. <laughs> Dita mo compete ana nang didto may magyog pagkaplastara kay naas may bayon. Uh, sila pa ang pinakadabes ng kuno mga airport karon na daplig da dagat no nang adulog may bayon like uh, the Pulog. Daplig uh, baybay no ang ilang airport mo nang uh, sila sa kanibang abante sa hangin. Murag enjoy kay sila na na kay na maguna sila bantayang hangin ko. Kaya kanabi taon, na ilang Karena kita gitawag nilag, ah saan nasa ka murak sibot nga niya nagaw nga ah mo sna'y mukwas angangin, muda ko ang ang naka-atubang ang hangin sa north, oga south, ramana siya no north northern part, oga southern part nga ang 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 hoyop sangin, og mabali southern well ang arup lano dito mag-atubang. O northern, di rin po mga ito ang, ang, flight niya. Okay, sa the year 2012, nga nibalhin na ang ruta sa Philippine Airlines, nga pinagi silang PR-163 o PR-164, nga mauna karon ang Airfield Express. Dili, wala na itong Philippine Airlines no, ang AirPhil uh, Airfield, Air Philippines. Nya, pagka uh, year 2012, nisulod na ngatong ang atong A319 o A320 nga Airbus. Manila, Cebu, no? Mm. Nya ang ang nagkuana ni ang Cebu Pacific na dayon. Mm. Okay. unya sila na ay uh, murag hari dyan sa airport. <laughs> anyway, pagkakaroon ng atong siyudad, tungod kay mga dagkong negosyante man kung nagsalig man nag-airport, katong mga, ang ilang mga business nila medyo may pagka, Uh, dako-dako na gyud Huwag na magsalig og ka ng barko. Salig na nag-aeroplano kay uh, ang ilahang business magod will only take uh, an hour para ilang matiman. Uh, so, sa kauras ang travel uh, from Manila to Osamis and then uh, balik na po kong Osamis, dili kayo na lisod para nila. Doon accessibility nga ilang masinati when it comes to traveling. No? mm Kanang uban nga gamit na mga sakina, it's only for uh, leisure. Pero kanang aeroplano, di ni siya matawag leisure kay kinalan emergency, automatic nga, uh, bang travel from one place to another. Okay, so aeroplano lang. Now, there is no sa garbo kay nato nga, we have that. Una-una nato nga, ang, ang Occidental, tulok ka syudad. Pero spearheaded by Osamis. Nga naman, niyamang gud nato ang pantalan og ang uh, mean, ang pantalan nato dire maka serve ni mga dagkong mga barko. Ang tanggob wala man eh. Ang dako nila da pambot raman. So pareha po sa oroketa. Ang oroketa gagmay man kayo ang pantalan wala may naibark ko murag Plaridel, no pero gagmay nga barko nganu man mabaw ra manggod ang ilang uh, ang ilang pantalan mabaw ra ang ilang shallow lang ilang dungguan kumpara diri sa ato lalum lalom ning atong pantalan diri sumong na ang makadungo diri even ang mga strong hero diri sa atong pantalan sumong na ang uh, plus do, dugang pagyod nga ang atong pantalan do na pagy widening anana padak-an pagy samot gani karon ongoing man ang trabaho di sa atong uh, seaport na to do nalang tay problema gumikan aning na uh, nakasulod ang global no nga moy nagdumala karon di sa atong pantalan but then uh, abang naman na uh, hopefully maundang na ng abang nila para mabalik na ta sa atong uh, atong naandan nga uh, kining balayranan ranan in, in, in terms of mga seafarers ingon man ang atong kanang mga mga balayranan na sa pantalan especially ang atong terminal fee no dere sa atong pantalan Pagkakaroon, ang atong airport uh, nay na atong bantayan nga uh, undago na dere sa iyang operasyon no? nga umusulod na ang mga dagkong jetliners liners uh, especially do na natay uh, trip sa gabi eh manghinaot uh, na nga di ni madugay uh, the fact nga ang pandemic karon murag medyo contain na ni Doki nga uh, medyo na na nakal, sa tagamay but then na uh, ang ang advice gyapon sa IATF ato gyapon na nang gi uh, tuman especially the wearing of face mask no pero tingala ko ngano dili applicable sa Bajaw <laughs> murag ang Bajaw murag forsaken no Uh, wala gi pasagdan lang okay pero wala do ang badjao man god gi considerar na sila nga mga tribal uh, tribal na yon pero pinoy ra mangod hapon na man, god, Japona, no wa man gud sila wala ba ni sila kana permanente nga uh, community ba eh sila kanang bagabon uh? laaw <laughs> sa asal mga bot But then, uh, dili po nato ikagwala. Eh. wala. Doon na po sila science. Ano <laughs> po ilang uh, sinsya nila. Kaya nga naman, na mga cellphone. O, oh, magtawgan na sila. O, diri kay Bibo. Na ay piyesta na po diri. <laughs> Magibawaan na yun ang sila. tak Makaingontag, even up to Manila, daghang ang Badyaw. Even up to the northern part of Luzon. Nangabot dito ang mga, mga badyaw. Gani, doon na tayo nadunggang balita nga. Ang mga kalarakin, ang Badyaw nila, nangaminyo, tuwa na sa Luzon. Kaya ka lagi mag, magtukar-tukar anang oh, tambol nila nga kuan oh, Kanang hinimo sa uh, tubo, no? Dahil butangan lang nila, uh, lang nila kaning guma. O oh, ano, tambol na dayon O na, kapoy naman kuno sila si lakaw-lakaw. O di man kunig kabalong manakay. O oh, manakay magaling ni niya. Pero kuan oh, na lang. Kana bang... Uh, Og oh, sila pa ila magong larason ng mga balay magian So, gasa sila maabto gabi dito na lang pong mga tulog. Muna nang unexpected ba? Dito ko ditang katuo nga. Even up to the northern part, paingon nag nang nangabot din sila. So, amot, unsaw na si gobyerno ni Badjo. <laughs> Pagkakaroon, do, <laughs> dili ni sila kaya natagad, wapong ko'y, wapong tayo report, ani wapong tayo data, ano, report, gikan sa Uh, DSWD kay murag sa ilaha man ni eh, mahagbong uh, uh, pagdumala no but then uh, hoping son nga kanin sila matagaan nang eksakto kay sa una man na tay somewhere in uh, Bukidnon gitagaan sila gluna luna uh, ang gobyerno nagpalit og yuta dayon gitrain ni sila unsa um, pagpanguma pastilan indura <laughs> na magtama na human ang season nang layas <laughs> ingon ani ni sila ka og um, sa ko pa wala nakinanglan og um, edukasyon para mabuhi. Ang ilang gikinahanglan rin, bata, <laughs> para maluoy ng tao mo, tunol nilang sinsilyo. Gihimo na nilang taming sa ilang panginabuhi, adlaw. O, dili po nato, ika, e kana bang isalindot na nato sa Dapling, kay Pilipino, magod gihapon na. Ilaom ni sa tribong Bajaw, sa sambuang kani mga banjo they what they call the boat boat people no mga mga tao nga nas dagat nga sasakayan na buhi mm. Kuntinto na na silang nga magpuyo sa sakayan or ang ilang bay ilang balay nas baybay oh bahalag lang purnaso na no? silang balod but ungano po nang nang kisa po ilang mga aborigines kisa po ilang ginikanan kagikan nga nganong ingon ani ni silang ka kanang og sa ni pani ni idlas perting idlasa pero wag hapon ta nagtuo nga kani sila magpabiling una na kun dili maedukar ni kadugay no niya man sila na buhi atong society karon but then neglected lang dili lang kayo sa ilahang health din nato makuanan kung maasan ma ta makatabang kay wala may leader Oh, wala may leader. Di, di man ka pinpoint lagi like, sa may gadala ninyo. Di ba para, kita dire, ultimo driver o sikat, na leader. Driver o motor, na leader. Natay mapangutanan. O natay maadresan. Pero kanin sila walay leader nga eksakto. Besag asa lang nakita ni Morondres noong siya. The next, uh, tuana dito Sibo. O na next thing, tuwag na po sa Manila. Basta ka na, mura ng mga nagwaya na. Oga sa Bible po, daan ang gigingon ni Kristo nga ang mga kaubos, kabus kanunay ikauban ninyo. So, di man sila mabutang og kanang ng uh, hamugaway, nabutang ram gani sila sa kanabang pinakaluoy nga hutong. Nga man nabuhi rin sa palimus. Walay mga bangkaagan, walay grado, wala tanan. O niya, nakita nato, nasa itong siyudad na buhi. O nga, sa itong kaluoy, murag, nabuhi na lang po sila. Pero, o, ang advice gobyerno, nga, dili kana magong sa mendicant, kining balaod sa mga kaluoy nato, tungkol kayo nagpalimos, actually, gihugtan gi gina sa DSWD, nga, dili tamulimos, nga naman maanad magod sila. O naanad na lang sila magpalimos. Pero tinggal aku nga, badyaw-badyaw, pero mukitag <laughs> 300 a day, no? Uh, ah, sinsilyo lang atas na nawa, at least O kabalo sila magmantiner. Kabalo sila nga mabuhi sa mantiner. Nalagong saging lata, oke okay na para nila. Buhi, nga buhi na sila. Pero higala, balik ko, karong taon-taon, lamang nini mga bulawan ng do. Balita, impormasyon, kasayuran. mga nag-unang mga updates sa pulso sa masang misamisno. Masang misamisno. Gikan sa masa. Para sa masa. Kasika sa katauhan. Kasika sa katauhan. Uban ni Boy Visitasyon. Boy Visitasyon. Timani. Alaot ang wa Masayod. Mga ozamis noon, ania na karon sa atong dakbayan ang labing bago o ug hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalito usab nimo ang maalindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony para Panasonic, Divan, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic o guban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernat, makita ni mo mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. anaa ang mga furnitures? Sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables, o daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable o bagay sa imong panginahanglan Sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo, o daghanan pang mga brands. Aduna sa sila mga nagunang mga cellphones sa Mas sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme, uguban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories. alang kanimo, kining taran, mamahimong mapalit pinag sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ugdili lang kay ka na. Aduna usab sila humugawang parking area at Silang building luyo sa jalabi drive-through. Gloria Bazaar, Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City. Opening hours from Monday to Saturday from 8:30 am to 5.30pm Alang sa dugang kasayuran Pakikita ilang ilang store manager Nga si Ms. Genevieve Digamo Matawag sa mobile number 0930-255-3231 landline number area code 088 Telephone number 521-7961 Hashtag Gloria Bazaar Bernard Hashtag Isify Your Life Sa Gloria, oisama Sama! Basta Gloria Bazaar Sikat Ka! Bisitahin usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozamis City. Kung ikaw dun ay panginahang panginahanglanon sa imong farm o baka sa uban pang panginahang panginahanglanon nimo sa panginabuhi man o sa pangadlaw-adlaw, diri na kita mamalit sa naguna sa mga baratong baligya sa mga aggregate supplies and needs ug uban pa. Bryant Milling, Bryant Milling and Marketing. Bryant Milling and Marketing. Distributor of agricultural, consumer, hardware, school and office supplies and more. baligya sa tanan nimong sa wholesale ug retail sama sa kompletong grocery items nga dunay mas baratong presyo sama sa lokal imported ng mga bugas, mga ilim nun o daghanan pa. Ang Bryant Milling and Marketing, at doon ay kaugalingon nga farm. At doon ang sila mga frozen goods sama sa Bianca's Frozen Goods nga sila mismo ang naghimo. Mao ka nang makasiguro kang nga kini, presko o luwas. At doon ang sila fresh meat sama sa pork and chicken, mga frozen products sama sa Virginia Foods o tender juicy hot dogs. At doon sila kaugalingong products sama sa Royal Candles and Wax, Royal Drinking Straw and Sanitary. Mga panginahanglaron sa imong farm sama sa hog feeds, poultry products, mga nagkadaya mga veterinary products and accessories sa mas ubos nga presyo. Aduna usab sila yung livestock feeds sama sa game fowls and swine or hog feeds, natural and environment friendly fertilizers, pest controls and more. Busa kung aduna kay mga panginahanglanon, anhila karon sa Bryant Milling and Marketing. Ana ana himutang sa Zulweta Street, Azam City, kilid sa Unitop Azamis. Bryant Milling and Marketing. Ang labing kumpletong tindahan sa mga baratong baligya sa Osama City. This portion is brought to you by Elim Agricultural Supply, distributor of Magnolia Dressed Chicken and Pure Foods products, located at Barangalaman, Uzami City, and telephone number 521 2573. Elim Agricultural Supply. when it comes to printing jobs there's only one place to go daru printing services and general merchandise daru printing services and general merchandise quality and dependable prints at very low prices daru printing services and general merchandise is your print expert in ozama city they offer the best printing jobs such as tarpaulin printing customized and sublimation shirts shirts with prints and t-shirt printing photocopy panaflex signs personalized t-shirt printing Digital printing, plastic lamination, PVC IDs, mug printing, and more. All these at an affordable price. So when it comes to your printing needs, go to the expert. RU printing services and general merchandise. Quality and dependable prints at very low prices. For more details, visit us at Anima Street, Barangay Aguada Ozam City, near Faith Hospital, or contact 0942-050-5326-0918-488-8937-0936. 06-252-8056 and zero nine zero six five seven two zero four nine five and look for Mr. Darío Moneza, Darío Printing Services and General Merchandise. Quality and dependable prints at very low prices. This portion is brought to you by Imported Alhambra Suleira Alhambra, ang ilimnon ng makatagbo sa imong kaughao kay katumbas kini imported na pinong at tanglas uglamian ang pino nakikinanglan sa imong lawas. Mapalit sa mga piniling tinang sa imong dapis. Alhambra Imported Suleira Alhambra, distributed by Meritus Prime Distributions Incorporated. Palita impormasyon, kasayuran, mga nagunang mga updates sa pulso sa masang misamisno, masang misamisno, gikan sa masa, para sa masa, kasika sa katauhan, kasika sa katauhan, uban ni Boy Visitasyon, Boy Visitasyon, Timani, alaot ang wa masayod. Okay, salamat kares. Rins. Okay, pagkakaroon, balik tayo sa atong airport. <laughs> Nalingaw, may sugilanon dere Ang atong airport karon na doon uh, na natay ang atong A Airbus na itong uh, 320 o 319 o doon na Q400 o ang atong ATR nga 72-500 no? nga operated by Philippine Airlines nga kanhi ang Air Philippines nang na, uh, PAL, si Lucio no? May tagya sa PAL. Oh, napalit ni Apple ang Airfield, ang Air Philippines. Do not aeroplano sa so unang uh, Swift Air. Nga sila pa umupalit kag ticket, apil na lag Bible. Sige may pagkatao pagkataon ano, Swift Air man ito, hindi ko kalimot. Nga oy mo sakay ka na aeroplano, palit kag ticket palit na lang po rosaryo rosaryo ano dili bible ko Kaya, <laughs> kay unsa na kana way klaro ko ng aeroplano gitaya ang kwan ko stand up ah, bitaw na ko gitaya bitaw kana mga dingding na bitaw niya sa aeroplano actually dugay na tong nawala swift air man gito nga medyo uh, wala kay matiman ng aeroplano but for now ang atong uh, Cebu, ang Cebu Park na to, nag kanunay na ang yahang flight, Osamis to Manila, no? Then Manila, Osamis. Uh, Osamis, Cebu, Cebu, Osamis. Um, uh, regular ang yang flight every day. So, ang nindot kay kini karon nga season mga god, pandemic, dagan silag mga kanang itawag na to promo, no? Nga barato lang ang bayranan sa ilang uh, pasahi. Uh, na lang pero it will take you several months, no? More or less uh, four to five months in advance mo book na kandaan para makabarato ka. Pero sagad mag gusto ng kalit-kalit. Or maghulat sila ka ng gitawag na chance passenger, no? nga uh, das chance passenger kay duna na dai di makasakay sa eroplano katong nakabook na well maka pulik ka. Hmm. Kaya dili mas tanang panahon nga ang nakabuk, uh, sigurado yung makasakay. Namang yung dili po, no? Hmm. Nay mo palta. So, munang na ang, ang, atong kalihukan karon kami medyo nabiya mangod ang atong isyo ng airport. Na, ako, ako, lang po nang giba, kasi okay? makaingon mo nga, nawala na nais panumduman nilang waminal, no? Wala, actually. Uh, the last thing uh, ako ako nahibawaan, doon na natay design sa bago natong terminal no uh, gani o sa to reported nato ni sa diyan siya pa deputy speaker ang atong bagong terminal dress sa Samis pero wala pa tayong nakita nga uh, doon na yung construction hopefully this year na magkuan siya on progress na ni nga makabaton uh, makabato na tag usa kanindot nga og hamugaway nga airport nga magbiyahe Manila and Cebu no Onya sa kanala pong gitawag na presyo nga presyo kapatid ba nga affordable sa so una ang regular prices, 11,000 pero og ari ka sa mga promo na may 3 mil <laughs> no affordable na na 3,000 mm, pero katong 11 grabe to dako dako gitong pahak nimo pero sa mga dako negosyante especially ang negosyo nila ng pag international Well, uh, dili na problema para nila ka na nga amount. Gamay na kayo si na na. sa mga negosyante nato nga to and fro, o sa amis to Manila nga, uh, do na sila regular nga business sa uh, Manila, o repot sa atong siyudad, no? Og ka katong mga, ng mga, mga gitawag na to, mga negosyo nga nag-branch out diri sa Osamis, or diri sa Mindanao, nga accessible nila ang passing Osamis Airport, so yung una ang mahitabo. Di rin na to. Remember, ang, ang ato di rin, tungod kay kita mo uh, commercial center di rin sa Northern Mindanao. Murag, ang kagayan di oro from Bukidnon, mo'y mo'y ilahang possible nilang mga users no dire sa Osamis, pagadian even dipolog naman na lang airport. Pero doon ay daghanan nga mga pasayro dito kay murag apiki po ng ilang airport, di managan sa Osamis. No? travel sila di rin. Or man nga di it's only 3 hours na travel or pagadian kapinalag oras o duha ka oras baka pero dire sila sa Osamis mang manangko para lang magkapabor og sakay sa aeroplano. Kaya niya amang gudari ang regular na itong a uh, uh, flight daily. No? Oga, uh, actually, og hamugaway pa rin nga terminal din eh. Hmm? Pero mas padak anong palapdan pag ina po pohon po pohon no. Kay dili kay magdalig accommodate sa say kaning niya mga pasayro magsugat-sugat kanang manaog or kaning musakay no ang ang manaog natural na uh, nai area pud para nila ug ang musakay na po area para, para nila kay pagkakaron manggod ang manaog ug ang musakay murag mo terminal sugat-sugat <laughs> lang no mo nang medyo may may, may, may pagkapiki gwas kun na kay karga adaga ah, na lang ka dito sa atong ah, porterage I mean, ang inyong uh, ah, hagbunganan sa inyong mga bagahe unlike sa Manila Manggod, nanda na nga kananda kong airport nga di na lang ka na lang din ka sa kanang uh, butanganan sa mga bagahi kanang na mag nila nga kuan kaning tungtunganan sa mga bagahi na dito na sugato ni mong imuhang bag ni mga dunay ilhanan kung mag-travel ta especially kung muga uh, mo sa na tagaroplano then going Manila or abroad, butang ginagilhana na yung malita. Kaya bagahin ni mo. kay possible, possible nga ilhanan. Especially the color nga dali nimo mapansin. Kay saka dito, especially by groups, no? kanang grupo na. Magamit sila one color, say, kaning yellow-green, nga ribbon. <laughs> Uh, makita mo na yun, ilo rin nga rin po, oh, no? amo na rin nga bagay. Do, dili mo nga, pero tanaw na nga, uniformado mo, eh, pwede mo, birahon, no? Oh. E, dito na lang din mo magbahinay sa inyo, mga baggage ninyo, okay? So, muna, nasa ang, ang gamay nga edukasyon, nga itong kasir, doon na po tayo, gamay po nga experience, anong niyang traveling, no? Especially, naabot nag-abroad, yung nana. Kaya dito, manggot, pag naana sa, nga ko na na ilahang uh, tungtunganan sa ilahang bagahe. Magtuyok, karaman na siya, magtuyok. Yan, dako ko na ng terminal. Hangtod mo, pana'y pa na yung bagahe tong, uh, asa mo tuyok, itong ihangkuan, na uh, tungtunganan. Murang kining uh, gani ka rin Hong dili na escalator. Ang ato mahibaan mo nga, pagtungtong ng escalator, dalawang ka sa taas o inaawang ka sa ubos sa airport ang um, the escalator escalator is mo escalate mo no? saka dito plat lang Mutong-tong lang kaano nang kuan nga murag sa escalator dayon og no? asa ka mo sangko nga area ha, ah, ka mo honong. kay lisod naman magbitbit bit no? bagahe no imong birahan mo bagahe nimo along with you uh, mo mo pananglit ang imong ang imuhang uh, asa na kaset and ang inyohang flight menu, asa mo nga kwarto ah, dito na kamo duol hmm. di na kami mag hike pag unsa nara na nagdagan na na sa sa agianan kanang uh, ilahang sana murag escalator <laughs> may ignorante mangutagod kaya kay wala man dress sa tuwa. di man regular na to nakita no dito lang tingala tanga nga na depo niya niapod masayo nang kaya ng niya And then, uh, ato malik gamay ang history sa COVID, no? Kay usama ko sa na hindrance nato sa atong negosyo, sa atong uh, panarbaho kini COVID. Dayon na uh, pagkakaroon na uh, mura na nata sa regular na normal ang atong sitwasyon karon do ang advice gyapon po tay face mask no according to the IATF kinahanglan magini do ne, ge, ge, na, gitawag ni uh, secretary Doke nga na contain na nato COVID-19 but then di lang gyapon punta magkumpiyansa kay do na pa may mga ginagmay nga madungga natong balita nga naapay mga positive nga naglakaw-lakaw pa ni atong uh, kalibutan so dili ta mo take chance nga magpa hamyang lang ta nga matakda na pud so for now mura gina siya pinaka pinaka-effective nga pamaagi nga dili ta matakdan anang na kung natay face mask. So, di nato na kalimtan, may kita habit ah, actually karon panahon na for the past uh, two years no nga sinuot nato ni face mask nahimo na man regular na po nato nga habit nato habitual na po ba nga ditang kalakaw kun di hikap atong naong okay ni face mask hmm. Kinanglan doon lagi kayo mahikap ng face mask. Nga naman, mora gina'y atong taming. og mora, mora atong... Uh, mora atong... Kanabang panglaban sa COVID-19. og manghinaot lang kita nga. Salamat kayo sa atong pinanggang Lord nga ginahinay na ng kita alim ang COVID-19 nga nadungog ra gyud atong pagampo nga gato, ta, sa unang nga, lisod gyud kay grabe ang sakit uh, fatal makapatay gyud pero naa intervention ang Ginoo um, unsaon niya nga uh, masave putong uban mo nang uh, scientifically mo advice nato, wear face mask katong katong mga gipanghimo natong alcohol dahil social distancing that was Uh, what we call an effective way nga, na tubag nato ang kaning pagkanit sa sakit, na dili na ma takud ngato sa uban. So, for now, uh, <laughs> nagkatawa ko sa karun. uh karoon. Hinahinay na Ang ako lang nohangyo hangyo sa mga kaigso na nato, especially katong mga nagol mo kong mga job order nga sa kaning administration uh, knowing nga uh, silang tanan so mo mo mahitabo sa kada administration mo puli uh, expect ka nga mapaphaka especially kung dili ka regular no okay ato lang sang tagad chance uh, mayor kanama nga makahimo sa iyang mga plano Kay dili man kun kasana to ni eh, within a day galingkod kanini nya pagkauman ma, masulbad ani mo ang sa problema nga naa ang gihambin sa mga tao. Dili nguna na kadali. Uh, takes time no para matubag niya ning ang maong mga problema. Uh, meaning ang iya karong uh, pag assume as mayor atong sabton og lapad pagyad nga higayon nga masinati po ni Mayor Kanama ang kanabang peace of mind. Okay, gubot pa yung una-una na masamok na po. Di lalim, no? Di gid lalim. O, manginata ang antanan na matagaan yun po o kanang eksakto po nga. Kanang tubag, nga di po magmahay. Okay? So, salamat na lang sa ito mga ako mga regular na ako. <laughs> mga alalay, wala ko na mention niyo Regards na lang no, sa atong ah, mga na nga, hugot kayo kayo nagtubay ng atong tulong. No. Salamat kayo para Junie Salibay, de Asiligan, ni Mas Ortens, ni Dr. Grace Ortens, ni New Ortens, ni Eric Obinita. Oh, salamat kayo, i-share na kung karoon ng akong program. Ni Bibian Nansaderas, of course, ako mga kapartidusan nga karon sa Saudi Arabia si daday bation hmm. nga naguol kay nga na 16 na ko sa karon panahon na kay naniwang ni <laughs> maniwang kuno nga uh, 90% trabaho 10% pahulay <laughs> listen kay na okay ni maika ni lika og uh, drita sa mga na nako sa sambungan del norte ni sing Arsilias, si Aldis Calyar sa pagdedean. Oy, congrats dere sa tanan nga mga belated congratulations sa mga nang graduate no nga uh, mga estudyante nato. The fact nga ang atong sakripisyo nato sa module kening uh, kaning module education no nga uh, uh, na na kuan gininyo na ang inyong mga tahas and then uh, nang graduate na mo ang uban nang graduate og uh, kanang kinder, ma na nanging yun graduate og elementary uh, grade 6 no, nanging yun graduate og uh, uh, say kining grade 7. Mm. Para mahimo na silang uh, college students na dayon no. Sige, i e, postro lang na ninyo ang edukasyon kay remember ako nang balik-balikon o gamay kag trabaho, gamay kag sildo. o dako kag trabaho dako kag sildo o gwa kay trabaho o gua kay edukasyon wa po kay sildo <laughs> mo man goy atong basya nang edukasyon unsa kadak ani niya mura pa eh, meter nato... to no nga atong gisabayan pero nay uban nga walay klarong grado pero amo gawa imong trabaho depende na sa lit sila pa Mayo lagasan niya, nanabta ng sagnindot ng gasa, nga medyo na namugaway sila. Oga uh, ni pare koy tata mantua dia sa uh, assessor's office. Musta da pare koy ni Ma'am Bebs na gulahab dia sa tanggub. Ma'am Bebs uh, nagretire na mga sa dia sa radio and then siya iyang trabaho po. Kuha na lang siya kanang uh, bantay bata. <laughs> Musta na sa bantay bata gaw? 163. Oh. Bantay bata pero sa ilaha dili bantay bata, bantay apo. <laughs> Kay mura may madaog-daog ang apuhan sa mga apo. Lagi. Dahil ini kadagko sa mga apo, mga <laughs> pahamak <kung> nagko <laughs> okay. Oga uh, sa to pagsikay-sikay uh, facing another uh, kanibang hugna na po sa atong experience pang gobyerno. Uh, muna po ni atong tahas karon nga ato pong luag-luag gagamay. Ang kanabang kani mga sa eleksyon, humang sa eleksyon, dagang kayo mapiki. Dagang mga isyo nga wa pa matubag, dagang isyo nga ato pong tubagun. Pero karong panahon na i e, ipaubos e tanan tanan uh, magpamati ay lang kunta ha dayon observe lang nato kung unsa ang mga wala man nila natulog ato mga leaders god mo na akong tanaw nila wala ni na sila natulog the more nga nangita ni sila paagi unsaon nila nga mapadali ang ilang na natong tanan kay ila naman tang responsibilidad so ila naman ang ipanumpaan human naman sila uh, nanumpa tanan gani nagtrabaho na sila karon uh, regular karon nga first day of work nila Uh, this uh, very first uh, day of, of, the week, July 4. Actually, sa Amerika, dako nga kalihukan ng niya. Dunay dunay fireworks sana nila. Kaya ka ng the 4th of July, mo Independence Day nila. So, tanang, tanang sudah dito. Mag-celebrate aning 4th, uh, the 4th of July. o dili na siya gamayng selebrasyon, dako nga ma selebrasyon, makita ni mo sa mga kadagatan, ang kanilang power sila nga, dili basta-basta. O, sa pa, di, di matabas-tabas. nila, gitaga ang kahulugan, ang ilang Independence Day. Mainiton yung kain nila, gihapon ng gihandom, o sa, ang nangagis panahon, o uh, ang mga, nang panahon, nga naangko nila ang ilang independensya. Okay. Uh, kita dire, uh, dili kaya na baniw ka itong celebration. But then, uh, doon ay paagi na nga plug lang. <laughs> uh, inyo inyong na i-plug, paigo na na. Muna na nga Independence Day, no? Pero sa mga celebration, sa mga like atong 12, no? June 12. Doon na po tayo gamay nga programa. Pero diligit sa Amerika nga the 4th of July, mura ginagpiesta nila. dako Uh, nga kalihukan Onya, they have to enjoy kanang sa gabi na ang fireworks. Muna ilang atangan. Okay. Puro sila tanan, dunay fireworks. Ah, kita dire, paigo na nga, maghalad tag, ah, wrestling laying, halad ang bulak dahil sa mga parke. ay ah, I-dedicate na to sa itong mga heroes. No? Okay. So, mientras nga ato paninggi tagsa-tagsa, ato At gyud ang tagsa-tagsa unog kaning pahibalo ninyo ang ato mga upcoming projects sa mga lugar nga mga hingtungdan abay sa atong kaning gisaad nga kalihukan kung magisgot mga tag proyekto nga dunay kalambuan madalas sa atong dapit O kana na mo na munay, sa to, mga leaders karon and then hopefully nga dili po na siya malangan. Kaya kabalo po ta silang kakugihan na di po matulog <laughs> si uh, Gobernur Hindri Waminal Dili niya batasan matulog sa pansitan. Muna ang ganahan na lang po kanya mamati bang, uh, di tapulan. Kugihan nga kay dili undangan hantong dili kayo matuman. Og, uh, in advance, ato na lang pong uh, i-appel sa to mga prayers. No? Kanang ongoing na nga uh, project. ang atong Panggil Bay Bridge. Kay dili lang ang Tangob City ang mabulahan, kita diri sa Osamis ang mas mabulahan. Uh, expect me from that. Kay anindot uh, nindot na kayo ang lakaw. Uh, ganahan ako nga uh, nagtanaw sa ilang uh, ongoing nga presentahin sa ilang trabaho karon uh, Connecting Lano del Norte o ang atong uh, Misamis Occidental. Okay. Ano, wana ko yung ora, segala oras, hindi na pag uh, parahin mo na nga tuntun mo noon. Sagya po ng among mga panghinaw ito, pasalamat sa kanunay na gibilin di at tanan nga unta. Mag-abay ka to, ang balang espiritu sa itong labang nga unta. Giyahan ta sa matag sa matag takna sa bisan unsang buhat na ito. Uban sa mga grasya nga itong gikinanglan nga unta. Makapadayon ta sa iyong pag-alagad uh, pag na kaniya. Yung tanan, yung higalag, alagad, alalays, kanunay, boy bisitasyon sa atunod na kasi kas katawan, salamat, may Kining programa, Binayran, o tanang gipamulong iyan lamang sa magsisibya o walay labot ang One TV Channel. Daghang salamat, One TV Management.